Tay, murag dia. Gimino na mahinog ko kadugaya no asa na mo tubay ni. Luloy oy. Pisti ni mga tawhanan na lubat. Na pud oh. Di na murag diri sur to dapita siguro. Kasabaan ko ato murag nalangan na ko batay. Loy, asa ba inyong bahay loy? Matay ningaw gyud. Matay squid ko ani. Matay di ay. Wajud ko lain kapangutan ana ni kabor may nabilin dire. Uy, baw. Pwede ko mahanyo ni mo baw nga. Wa ba ka ikaw may si Loloy ba? Asa mas Loloy ron marang asa man ka baw dali sa baw? Sila ang balay ni Loloy ba? Ambot sa langaw. Asa napita? Baw. Murag nawa na. Saon man ya? Buang ko ning kabawan di mo tubag. Siga lang mata. Katutawon sa nako diri. Uy. Ay! Mantay! Asa naman napita ni? Uy! Bukas ang makahinong ko ani. Murag, gini. Uto pa maroon yung imino na mahinong ko ani noon. Padayon ko sunahan eh. Loy! Matay gutuman na labak aso Loy. Asan may inyong bayad rin Loy? Naunsa na mahinong ka noon. Allah, bitok na napas mo na yun. May lag naglunga ka diha. Ay! Padayon na lang ko sunahan ay. Giatay naman eh. Ay! Tuon sa nako to si kapitan kay nakasara ba ko tong una ba buang na so atong pagkakuan na ina malim so atong buang. Ako mamawi ko atong kapitan ako tong dalag manok. Dala na po kaldiro para inita na mo to. Tuon ako to sayang ng barangay hall kay bising to ara to dito ron. Tuon ako sa kapitan mamawi ko ni kapitan. Tuon ako to kay labing sara ba nako ato. Sus buang nga ato abin na maon so to sikat so atong kuan na ba. Tuon ako to. Tay ni, oy! Huway sa kudo si Landong, oy! Tigigutom naman ko kayo. Abhala na ni, paladras na lang kong lakawan ni Ron. Loy! Tay! Sorry, boss! Boss! Sorry kay boss kay... Sama ka! Di ba tanaw si mong agyanan, oy? Di ba, nag-uol ko ba kaya nilungan niyo ang kanon ba na mawa ko na... Wa ko nag-uol nga natumba ka ang kanon. Saya kay gitong ka. Ganun, wala mo kamutang si mong agyanan. Boss, siluan ang ko boss kay... Nagdali taon ko, boss. Ngita ko sa balay nila Luloy, boss ba? Kaila ka na ni bay... Kan si Luloy, asa ilang bahay ni Luloy? Luloy? Luloy ko siguro. Luloy may yang giko angkot diri sa kwan. Ang mga barkada mo kuna nya tawag ba nalubat mo ko. Bida ko ito hanap. Unsa pa ito yung Luloy ani ba? Ang bay Luloy layo kayo to. Asa man layo laban Luloy dai? Dito layo kayo pero ato dito na kayo to. Sus nag-among na kanako ba? Daw kung diro ka bang ato wala kapitan kay kutong lutuan si kapitan og manok. Kapitan? Pero ang bahay nila Luloy na diri kapitan lagi. Oh, isi tara ito. Ikaw na bahala na ako sa kahaka mangita diha basta nara dito. Kay mo lahi pa ko kaganan. Ay na ano dito magtagbo hakib. Kasi magbangka na pud to. Sus, di malasa kag dagway oy, madto nako. Salamat kay boss ha, boss. Oh, sige. Naman ka diri ang bahay Luloy. Oh, na to. Sundara na kasi magyani mo diha. Boss, alis ako, boss. Alis padung sa boss, matay ganinar jud ko gi. Kanang gi. Gutom kay ko boss ba? Tay malasa. Libot-libot ang kalasangan. Wa no makita ang bahay ni Luloy. Basig nay bahaw ba? Uday nga bahaw ba? Uday nga kita nako. Wa na sud akong kwan oy. Kanang panukagan pa namo na. Nauwa na sud. Tama bisig badaan ng tubig. Uhaw na ko na oh. 1 hour later. Sus, ginoo ko. Padayon lang ko sunahan oy, matay wa na. Nakap na lang ko ani mga kanang kabayan ako nang suruyon diha. Bahala makatagbo ko birong buang. Yatay man. Iyaw. Wa. Unsa man nga giana ni Moloy? Mura man ni saba ni masaha. Digo. Mura na. Sus, ginoo ko Mariusip Loy. Agang tiil di masahan og saminto Loy. Maloy ka Loy, tabang ako diri Loy oy. Pisting at. Tipo nga oy. Kertipong pagkasyata nos tunaan di ato oy. Napoy tao ato hong ipangutana perting isuga po kayo kalapok minong ko na. Ay salamat na balon niya oh. Pwede na may tao. Nagtalikod. Ngutana ko pwede ba ko manghimasa diha? Boss! Boss! Ko na ako ba ng kadiro noon tatang kapitan ani. Para ko pa lang.
siya ko dito sa kuan boss na kabangga po kong tao. Ikaw na pud na. Uy. Nag-abot ina pud ako nimo nga. Kita mag-abot ka pud kadriya. Nagusa man kadriya. Pati ka nang imong naong yun ba? Puinas kita nga lawaron ba? Imasay ra ko kay nahagbong ko tunaan sa kuan. Pwede mo masaan ni tabay nimo. Tawa na pangit driya. Usa man pwede mo dapat ang nagbayan nimo. Sus. Mo nga pangit ta mo. Do bisag ka sa kuha nga pangit ko. Para tagduhan ni pangit. Ano to kana oy. Hiro kini tuwana ba? Di ba pwede kung masa ang kuan ba nabuling taon ba na? Oy mo na. Masa diha. Salamat kay ba kay. Hala ka ako gusto mo kano basta matakpan ko sa imong kanang ka. Di na ko magkikita nimo ikalas na ni ikaduhara dito nakita kada di na ko mo tan-aw sa imong naw ikatulo. Makikita nimo kay basing malas ang dagway. Boss. Saman. Bay nila luloy boss ba? Asa na pita boss? Kanina jung pangita bay nila luloy ba? Tirang bay laluloy diha. Oh, wa kita nang laluloy diha sa taas tawan diha bay laluloy nagbalay na boss. Bisina kaya kay duha ang asawa diha tanawa diha. Sinado man kita nan boss. Siyempre kay basig na ko na sila duha diha siyang asawa basig naglamilambing na duha. Manis ako'y bahala ka di oy. Manis boss. Saan naman po? Ang bayad diri ba? Mahimasa ko pidig. Way bayad ni. Wala bayad basta mga pangit. Basta ang balay nila luloy mao na ha. Oo mo na bahala ka diha. Mutagbo ko nimo dito sa naan okay ra. Masa ko ari animal ko tawhan oy. Kung tan-on mag kuan man kanang may lisupo kayo. Napay naong nga murag Gwapo pa nga mong kaguran nimo do. Nawayon kayo giingnan ko maot og naong ko. Buang siro kang buanga ka kita ka. Kaya may lamos ka di ba kay hitsuraan mo ko nimo. Tawa Ay, gwapo mo ko nimo. Imong mananap dito nabangga ko. Tabaw. Mo din na balay laluloy day. Tuon ako ganina ra jud ko ani pangita ba. Asa ming duha kita gyapon me. Kisa man imong kalala sa to, boss. Tohan na ko kaila to ningita man luloy. Sige pagitang luloy jud. Pag kaduha na nagtagbo ato ito nagka. Susta akong kaldero galing na. Yagyag ning kaldero kay. Di man magtagaw sa agyan. Kaila to? Mga tangkot mga igsuot ko ma. Tataw ka ato. Gwapo pa ko ato. Duda ko atong tahan na brag. Nato ko ano po ni luloy ba? Brag nato tuyo luloy nagduda na ko ato. Ato tong palitan na tahan na to. Mas maado pa ton. Ato tong palitan ta. Asa ta pa daw sa? Ato na luloy sundan nato. Ato sundan. Takto na nato diri. Murag tong naong ako kaila to. Di kay padung mo ko ila kapitan. Unya na ako mo ila kapitan para ako tong sundon kay ron. Sin tinuod ito nga akong duda to ba nga. Sige mga pandiri asa to ka bawo bitaw sa to. Wadyo kaila tong naong nga bitapod. Mo lagi mo katubo kita. Rag naong lang daan to suspect na. Wala ka na ni tabo suspect na. No. Loy! Ay, sinsya kay Loy, matay. Nalangan ko gamay Loy na. Wa mo ko to si mong balay ko, dara man diri tagbo ko pangutan na rito. Giingnan bitaw kanaho nga. Iniglik ko sa tuo. Muliko ka sawa. Iniglik ko sawa, muliko na po ka sa tuo. Na, kadaghan ko liko ato. Dati sa mo kaagi na fit day nga. Kabangga paganay kog nati atong kabaw. Lagi, batay pa kaitas kay mtang na. Ay, naram rin yung balay diri ay. Di mo bitaw ni hong gitudlo nimo. Lagi mo, sorry kayo kay nalangan jud ko gamay. Loy, Unsa wa kay laing gika. Wala bisig nakita nga dito mga unsa na para ba. Di tawo nga na po ano dito lagi nang nay. Nagkabangga mi diri magdakal dirong buang. Unsa may purmas naong? Naong gyapon tawo. Nya ka na ngay murag tawo lagi. Murag tawo ko gyapon pero nay tong day kabaw na ano katong day na kuan ko katunog po sa tunaas kabaw. Unsa? Pero ka na imong gisugo diri Loy na ana man diri. Pero kini Wan. nalangan lagi ko silua lang ko kay bisig na yung tao ni makita ba nakatag na ko nimo ba bisig na mo kuan ni ba ha naman diri na kuan man diri nasukli wala rin Kinsa man to katulog mo ikabangga wa nimo ila haday kinsa man to? wow ako kakuan na to kanang nay Ang purma ba unsa naong? agnaon kay burag Wa ka to magduda nimo nga di ra makatadinhin. Tawa na ka. wala kay ay wow iba sige mo di Man duda to. Kana ra pag imong purma po kadudahan to po. di ba grabe pa na imong hagat di ba uy okay mo Kanila mo imong kwintas daan kanila mo kay ingon. di ko mga bigatin ba ano tirada mga Taguki lang bigatin na kay madudahan sa samutan. salamat kay di agad nang kuan basig Nama dia. kasunod Ada mga nimo. kompleto rin pero ang problema ako kanang katong lay kuan ba sa kuan to kasunod Ah, di to masulod din. Wa duli kay din kay may haw din eh. ay ko na diri Wa. Yo na saman. Na kay gusto ipa kuan nito kanira. kani may matematika Kita ba kalmar ka hilomon ra? Lama. Sa buo ba kasi kadudahan ay laban lang sa hilo man. Ako na ikaw na. Nawa to. Kamang. Sige
Lingi ka. Pati. Apang, hinahinay. Hinahinay. Patuan kami na kita. Pasak kay. Lamay ng istorya ito ba? Paminawa ilang istorya. Unsay paminawa. Makadungog ka ka. Ini asap, ban, menang nih. Tripe. Okay dah. Pasap, mana bang naik oke na? Mag naik oke lang din sila. Okay, makaling mobile din. Duda juga kayo ha? Sasal mo yung sabay. Budak ko, anak ko. Kadiyot na. Wala ko. Deskuido ko di ko kagawas ba? Sabar, minum apa? Ano din po ni? Ikut na wagi sa sikap. Wag na tukap. Makita mo di. Lighter. Ay, lighter. Ang tuwakan. Tuloy. Masa nila tanan direk. Okay ako. Tingnan mo rin. Ako daw biya kita. Wah, orang malinaw nun. Kuha man mo ipon. Kita nama. Suro po din. Nabuha sa nila isip tawag. Abot na. Una na. Hindi na. Kap. Hello. Oh, hello. Oh, naman. Ikaw na po na, sigua. Sigurado lagi na imuhang kuan lagi, imuhang balita ron. Kaya ning tagam na naman siguro nimo itong niagi kaya nabulilyaso ta niya. Gatas na ha? Mulai kap, moto kap. Di na kumutuo lagi nimo na unsa naman. Lain na po na imong binuang, maamong ko nimo. Ha? Sig madaot na akong pagkakapitan na din ako kadaog sunod eleksyon. Di lagi, di na ko manha, gikapoy na kog imong disturbo na akong pag-relax dili nga gawon na ba ko akong content kay nag-vlog po ko ron. Dili man kay ingog kapitan na itong saligan na nag-vlog po tawa. Lagi di na rin kumunha kay Sure na unta ni. Mo na nga, kumpirmado ni kayo ni. Di na ni kuan, di na ni palpak. Mo na jud. Tawa. Nay ko pa sa tayo. sus mag-uwa. Sige, bye kay init na no, nansa na de. Sige, bye. Kamu rin bala dahil biyo nga kumutuwa mo. Ako kay ba? Gusto lang akong pag-relax. Sige, bari na ko. Bala ko dito. Bahong manikap. Ako man. Bayo pa nang sikat. Okay, ganda una mo. Dako sa election na sila. Asay na panahon sila. Sapat. Kay mura mang namo ginango, murag na ilan na nakabantay kung na nagkaro-karo ba. Wa lagi problema din. Hikat ni may bahala. Ko ay bahala lagi. Hindi na kulbaan ko. Tata. Ay, di ka manjara. Naay nakita lagi no. Impas lagi nito manab. Ya bukan atau tubig kung muli ba mga marites ba? No. Patay. Lami ganito katong naikuan katong muriatik ba ibo-ibo dito sa kay mga kanang marites diha impas lagi ni ron. Okay lagi ka dire. Natay ako kumbalik ko nado ko. Ay, gumba ka, pwede di na nagansin Siga, yung mapriso. Ko siga. Di na nagansin yung mapriso. Sira na. Ang ngayon naman ka mapriso na. Ay, dama sa buti. Matay part. Naalagi na lili. Dua ka tao marites. Tanawa ko. Basta pulis na sa waka ka. Pao lagi. Datong dag mo, ulo na. Ibuan na to ni tubig dun. Sige. Oh, kita lord. Ikaw na pukutun mo. Murag tilapia. Ha? Kurakon man eh. Saan na kinanay dubulit man eh. Ako putol. Dagam na naman. Ano kung diba? Ako naman, ikaw sa kaya haring gangis din. Ako rin. Basig makultahan ta ni ba? Ako'y bahala na. Budala na binugan mo. Yawa de ko yung itawa na de. Patay, may muha niya. Nay duwa ka buktaw. Still matawa na di. Ayaw sa baba. Hinayo na itong tingog kay arong di sila kabantay nga nakabantay po nila. Ha? Kay murag duda ko nakabantay sila. Nga kita po nakabantay po. Ayahay lang binantaya ni ron. Ilan yung mga tanurari ano kay. Dahil pukot niya. Bira. Ikaw abri sa bintana niya inag-abri. Birahan o dito. Ikaw may haring gangis dire. Sige. Sige ha. Ready. Sit. Andar nyo ha. Abri Bert. Bay, wala na. Tiga. Bay. Yung mga marites. Dali na.